and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Unsa man nimong latigon, Yor? Patug-anon kuning tiguwa nga. Hain ang iyang anak nga saop. Wa kay mahimo, kay wa ko masayod kun hain si Milan. Kuhan ang latigo! Ha! Tanaw tag, di ka bagyod sakitan. Bagdali, butoy! Yor, si Rita Hazel man kahi. Ayaw pangilabot, butoy! Ha! Tingaling mahungawan ka rin sa akong kasuko. Kuhaan ang latigo, bagdali! Karon dayon, Yor. Bisag patyon pa ko nimo. Dili mahitabong mulampos ka sa imong toyo. Ayaw, pangante! Bisag nahibaw pa ko gain karon ang akong anak. Dili na ko siya itugan. Mas bali pa nga ako mo'y mamatay. Dili lang ang akong anak nga gituhuan mong usa lang kasaop. Ha! Nakadaog lang og pila ka milyon? May hambog ka dayon! Dili ang klase sa mong anak mo'y minyuan, Hazel! Dili ka usab angay mamahimong amaan ni Hazel. Way batasan! Inyong agawon si Hazel kay ako siyang anak! Busa kinahanglang magbaton mong pagtahod sa anak sa tagyan ni nga Sindra! Ha? Ingon bagyod mo ni anang mga pobre? Ha? Way batasan! Hapit na mo abot ang panudya. Ako na sabon niya mo katawa sa higayon nga mabuang ka. Nay Butoy, tinuod nga ni asin ang ilang? Tuas-taas ka rin. Nagsulti sila og si Senyor Emilio. Ha? Ikinitugan ni Senyor Emilio ron. Nga to ang magtago silang ilang sa kumbinto. Waoy, Sus, mamakak po man ka, eh. giun sa man ni Senyor Emilio sinang ilang. Gipugos niya pagpatugan sinang ilang hain si Milan. Ingig pakuha na ako ang latigo. Aron latigo tingali sinang ilang kundi gid siya mutugan. Unsa? Ato na ko si Senyor Emilio. Kinsay naghatag ni mong pagtugot aron musod ka din eh. Unsa imong buhaton ni nang ilang? Ikay hinungdan. Nganong natultulan ko dito sa kumbento, Karen? Imo kong gibaligya. Dili na tinuod nang. Nailad lang ko nang. O konsay na iyan! Ang imong gisaad nako. Nga kuhaon nimo sinang ilang aron mo duol si Milan nimo. Ang imong gisaad nako nga imo kong ipakasal ni Milan sa higayon nga makuha mo na sinang ilang. Wa ko magtuo, Karen. Nga makahimo ka sa pagtraidor na ako. Nahigugma ko ni Milan nang. Og dili ko gustong maalaot si Milan tungod lang ni Senyorita Hazel. Nang tuhoy ko. Wa ko'y tuyo aron pasakitan mo. Maoy saad ni Senyor Emilio nako nga ipalayo mo. Nga ipakasal ko niya ni Milan. Gamay ka ra gid ay utok, Karen. Nang ilang. Gamay kag utok. Kay dali kang nailad sa usa ka demonyo. Iya kong gikuha. Aron mo gawas si Milan sa pagluwas nako. Og sa higayon nga iya naming mamahimong dinakpan. Himuon mo niyang taming aron mo duol si Hazel. Og magpakiluoy sa demonyo aron buhian kami. Wa na ni mo mahuna-huna, Karen. Ha? Suman, humana mo sa inyong drama? Senyor Emilio. Diyan na din eh, Karen. Kisugdan ko ng buhaton kong ritual. Ritual? Unsay ritual? Butoy! Hain ang latigo! Unsaon nimong latigo? Ibunal ko na ning tigo ang saop. Dili siya mutukan kon hain magtago ang saop nga Milan. Litse! Senyor Emilio, dili ba na mo itong gisabutan? Ha! Huwag ko makiksabot ni mo. O gano'ng makiksabot man ko? Nga pulos taman mo mga ulipon? Senyor Emilio. Biyan na din eh. Kung di ka gustong i-appeal ko ikaw sa paglapdos sa latigo. Butoy! Ang latigo! Dili ka makahimo. Kay labanan ko sinang ilang.
araw, mahal. Tanawa, nalagid ka mga pulis nga nangabot. Mo ba? Ay, mahal. Kanagod o. Murag upat ka mga jeep sa kapulisan ang nangabot. Puno ang upat sa mga pulis. Tingalig ilang dakpon ang demonyo ni mong amahan, mahal. Ha? Nag-uol ka, mahal. Nganong mag-uol man ko. Mas may nang dakpon siya, kay demonyo na siya. Wa siya kaluoy. Papoy siya. Gagsunda ka daan, kaya tingalig mo hila ka. Ang sama niya dili ang hilakan. Ayaw na ka-stress. Madakpan maka siya sa mga pulis, no? Kinahanglan gyud siya ang dakpon. Nagtuo ka nga tinud-on niya paghatag ang gisaan niyang premyo. Ang usa ka milyon? Mao man kana iyang gibutang sa poster, usa ka milyon. Magpakauaw siya butang diha sa iyang gipamilit. Unya, di tinuod ang iyang paghatag. Maro ng tawana. Mahal, bisag ato siyang ginganlan og demonyo, pero imo pa ba gihapon siyang amahan? Wa ko mahayi nga giganlan ko siya demonyo. Baboy, kay mauna siya. Palayo na din sa bintana. Tingali kung sa pa'y mahitabo nimo. Dali, mahal. Nyor! Ni ang happy Nyor! Ugon saya kung labot ko ni Asia. Kauban niya ang saop, kay makikatuban ko niya. Mga pulis ang iyang mga kauban, Nyor! Ha? Pandamay ako mga tao. Gusto sila gubat? Sige! Maggubat pa din eh! Nyor, dili taong ko ka maong mugamit og armas, Nyor. Di, mamatay ka! Nyor, sultihin lang ko kung unsay akong buhaton. Ayaw na pangita gubat, Nyor. Dali nang ilang. Mangikista din eh. Wa na'y panahon, Karen. May panahon pa ng ilang. Ni ako na ang mga pulis. Mahimong atubangon sila ni Senyor Emilio. Nagmahay lang ko nimo. Ikaw pagid mo ay nagtudlo ni anang demonyo aron nagtuon ko sa kumbento. Nang nailat lang yung kunang. Dili na mabakoy pa ang pangitabo, Karen. Niyan ako sa poder ni anang demonyo. Nang, makalikay pakagikan siyang kabangis na. Ikaw mo ay angeng mo ikyas. Aron dili ka maamong. Sige na. Biya na din Karen. Dili ti kabiyaan. Bisag imo pa kung unungan karon, dili ka na makapawa sa akong pagmahay nimo. Nang ilang. Sa tanaw ko nimo, Karen, mura kag si Judas nga may baligya sa atong Ginoo. Masaylo ako ng ilang. Biyain ako din eh. Giandam ko na ang akong kaugaling. Bisag unsay mahitabo nako. Pa, ikaw may abogado ni Senyor Emilio. Dako ako pagtuo nga iya kang paminahon. Way mahimo ang ihipe. Gigisit ko no ang arrest warrant ni Senyor Emilio. Mo yang gusto nga si Milan. Mo adto aron nga pagluwas sing inahan. Nayabag na gyud pag-ayo kana si Senyor Emilio. Mosamot gyud ang iyang kayabang ini kasayod niya. Nga dili na iya ang asyenda. Tingalig, wa pa bugawas ang court order pa. Nagdagan ang oras. Tingalig dili na to mabantayan. May bawon ni Milan ang nahitabo siyang inahan. Kumpiyansa gayo ang salbayis. Wa panumbalinga ang akong mga tambag nga kinahanglang udahon niya paghikay ang pagpanag-iya sa asyenda. Naglakot na ko. Kahit tingalig nakakita na siya labing maayong abogado sa Manila. Hinungdan nga iya na kong nakalimtan. Mahayan mo ang imong gibuhat nako, Senyor Emilio. Tingalig, unsa na nahitabo ron sa inahan ni Milan? Ngano, attorney? Unsay nahitabo ni nanay, ha? Unsa, attorney? Milan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!